Brigada Eskwela 2024, opisyal nang isugdan sa mga pampublikong eskwelahan sa Dakbayan sa Talisay. Sa Talisay City National High School nagtinabangay ang mga hinsya sa kagamhanan, mga ginikanan o mga tinunan sa pagpanglimpyo sa tunghan. Ang report ni Femari Dumabo. Isugdan sa usa ka mubo nga programa ang pagbukas sa Brigada Eskwela sa Talisay City National High School nga gitambungan sa mga barangay officials sa Dumlog ug ahensya sa AFP ug BFP ganihang buntag. Gihimo ang ceremonial painting sa mga lingkuranan sa mga tinunan sa nagkadaiyang stakeholders atol sa programa. Pagtimaan sa ilang panaad nga mutabang alang sa pagpanglimpyo, pagpamintal ug uban pang mamahimong matabang alang sa preparasyon sa pagbukas sa klase sa sunod semana karong Hulyo 29. Gawas sa pagpamintal, gihimo usab ang proning o ang pagpulong sa mga tanom ug pagpamutol niadto mga laya nga kahoy. Gibugatan sa prinsipal nga gawas nga siguroon ang kalimpyo. Luwas usab ang eskwelahan alang sa tanan. Dami daghang mga kahoy-kahoy diri. Na yung mga sangas kahoy nga ni incross na sa mga classrooms, sa mga school buildings, mo among ipron, among kung ulan ba para magkuan. Nya kada mga paraan na murag medyo patay na, amo lang putlong lang kay tingali giting hangin matumbang na mga igong nga bata. Mitabang ang mga sakop sa Talisay City Fire Station ug ang 14th Civil Military Operation. Start karon ma'am hangtod sa mahumaning Brigada Eskwela, so naami diri para magtabang nila ma'am. So everyday? Yes ma'am. So naagid mi diri ma'am everyday ma'am. Samtang mipasalig ang SK Chairman sa Barangay Dumlog nga mopasiugda og dugang proyekto sa tunghaan. Samtang nasabutan usab sa Parents Teachers Association nga mikuha sila og walay trabaho ug ginahanglan sa tabang nga mga ginikanan sa mga tinunan nga mo'y ilang swelduhan aron tahasan nga mo'y manglimpyo sa mga CR ug hatagan og minimum wage matag buwan. Para sa covered court, ma'am, nitabang ang barangay nga pag-author sa request. Nag-request ang school governing council sa barangay, then ang barangay mo endorse sa city para sa funds para mag-grantan. Ang problema sa eskwelahan tungod sa kagamay sa mga utilities nato, dili dayon malimpyo ang ato ang mga CRs. So with the help sa parents, nakatabang-tabang gyud ta. Samtang gawas sa pagpangita sa ilang mga section ug classroom, mitabang usab ang mga tinunan diha sa pagpanglimpyo sa ilang mga classroom. Ang mga ginikanan sa Talisay City Central Elementary School ang busy usab sa pagpanglimpyo sa gawas sa classroom sa ilang mga anak. Sa simpleng programa, gibuksan ang Brigada Eskwela sa Mandaue City Central School. Nagkahiusa ang lain-laing sektor, gikan sa DepEd, gobyerno, mga stakeholders o private partners sa ilang commitment pagtabang sa education sector. Make sure nga ang eskwelahan ready, kunya the word is functional. Dili lang siya ready, dapat functional siya sa opening sa klase. Humani ini, wa maglangan ang mga ginikanang nag-volunteer sa kalihukan. Dala ang ilang kaugalingong mga gamit pagpanglimpyo, mitrabaho gilayon aron mas daghan kuno ang agi. Lain-lain ang tahas para mapreparar ang mga classrooms. Natuig ka mo volunteer manager sa brigada? Oh, mostly kay ang mama kay Maestra man. Yeah, ako ra sa diyang ang makatrabaho sa brigada. Nagpadayon pasab ang Oplan Balik Eskwela kundi gihimo ang enrollment para sa bag-ong school year. Ako si Femari Dumabok. Nico Sereno, Balitang Bisdak.